Kung unasan ng isgutaan mga oras di gid masayang. Labi na ginganing mananap nga atong makitaan mapulpak sa kabusog ang atong mga tiyan. Okay, unsa may langanan chick time na daan. Okay mga tunay kinaiya kong pagkikap sa kinaiya ano gang adlog himo kong orasan. Ingon sa katugulangan kung inganang katason nga alas 7 na dayon. Okay mga tunay before ta magsugod ang acrobatic secret weapon reveal muna tayo. Kuya wag moving oy. Sa akong pagsugod ka tunay may litog dayon og tamay nga nagkiay-kiay. Ako pasabot dili sa tamay Fernandez nga kumahubog magsusapinday. Pagkalamit naman sinibutang agkamungay din pagkauman iyatag kang hindi badiday. Sa, di ba nagkiay-kiay? Okay mga tunay mangita na tagdapit nga tagag sisils nga atong mait. Ingon nagkikit diri banda dagag litog na nagdikit. Ug kung naa diri na ko mopilit and this place is nothing to regret. Dito banda ka tunay di ka? Dito daghanan yo. Speaking of this kind of balinggitan ka tunay gamay na lang gid kay na sila sa unasan. Maybe because daghan ang populasyon sa bantayan. Ako ba naa sa lungag pero kung imo kining kuwaon aw ikaw magtuwad-tuwad. Kahit anong season mangitlog ni sila. It's better ang tanga kung manginasanta don yakira pero kay di man madjahas tang gagmay mabirada. Matang lawin sa imong mata. Udto na baya tindog na diha. Ato na ning lingkuran gunitan kay dili ko gusto maoy magunitan ug mapaakan. Speaking of manit ka tunay gain isig braso ug gaay pud ni siya go ka ba. Pero ayaw ka bala ka kay natay tigib nga gidala nga atong itugtog og kulata. Balion ra na siya pagkaon ra na siya aw do nagpanims lang oh. Kay ba baka katunay sa gabi na ay manungkit og ilang sinungkit na mo palit din ila kining ipahubi. Din kini nga produkto makadto na lang sa bisang asang dapit. May nagwarwara diri nga tapiri do siya easy to get out diri siya mapit. Okay ni kumbati piti-piti pakapaka pud ni ron. Sawan lang ni siya, langgawan lang ni siya, tilawan lang ni siya. Taman. Pero mga katunay dabis kayang culture dani sa butig isog sa dong. Pero magkuha ka nga pangkaon ra. Nara na sa unasan pero lagi gagmay ra. Tilawi ko no lami ba? Lami. Mga katunay dili kini angay panahon, angay kining kamuton, angay kining kimpiton. Kay kung mabuslot mawasa out ang yan juice og mawalang yang katambukon. Ato na ning butang. Agay. Di pud basta-basta palupig ang danggit oh. Magamping ra ta basta matunog kay kung matunog ka basig mangyani ka oh. Bravo! Danggit na katunay this time dito magkumpiyansa sa mga ititabang gikan sa kahitasan. Andili kini makabuyog ato kini masudan. Tanawa gitubag dayon. Unya unsa man dahi ka sulti nimo? Lord, salamat kayo. Very good. Takab-takab ni. Sagsara ni makita sa unasan katunay chambag dibinas ka kung makita ka ani. Gipanggudakan bayang isla. This time mga katunay nangita ko pisto para manito. Bala ko kay ba kung asa ka mukadto. Duay daghan dito. Saba na di abusing mukadto ko. Kung imong gusto na napuno sa bawo kamang diri pang litob diri pang lili diri. Di ka unta binggitan og kung makakuha ka na ani. Aber sula na taglabay sa eri. Pwede ning halang-halangon. Adubon. Para sa naring tampiasan nga kung ikaw malantan ikaw mahuwasan. Pikachu. Kung tamay lang imong lutuon sa usa ka higayon, tagilid gid ang lami sa sitwasyon. Apil lang gid nag first combination, second combination, third combination. Kasi kaupat ang buko-buko combination. Tanawa mapuno gid sa action pagdako. Speaking of buko-buko katunay naa siya abilidad nga mo angay. Sa lugar nga buot siya gusto mo paway. Pero sa tao di siya kalihay. Okay mga katunay dito ta magdugay ka manlitob kita sa kilid sa kanay. Pero sa dili pa special dance number anay. Allah tet kay ko ra maglubot. O takiler sakto siya 1 peso. Okay mga katunay, ito na ta sa kanay, bahala na siya diha magkikiay. Let's go! Okay mga katunay, niya na ta sa kilid sa kanay, nagpalubog ko diha, nagmarcha-marcha ko diha. Di lang ako gamit sa pagpangita og litob. Sa kini kares ko nga pamaagi katunay sa pagpangita og litob. Kay biro man mataw ng litob kung lagban ng lusay. Tanawa dagang litob nga akong gipang salibay. Isudog ko yung kini pamaagi kay pwede ka mapatunog og bildong ngisi-ngisi og gagmayng danggit. Tani katunay kung bati pud ning gamiton og kamot-kamoton na ni siya, hilon-hilolon na ni siya, tsagbats-tsago na ra ni siya, himas-himason na ra ni siya. Babayan na ra ni siya. Chicks ba yung gibabayan? Di uy, nagbaybay ra ako because di recognize me na nag-vlog ako. Kung mapatsagin mo sa imong tiil nga maglingin na ay pagduwa-duwa, diretsuhan na. Oh, di ba? Pero gamay ang usa. Ilabay ta ni, kani pang lason-lason na tirada. Katunay for two. Kung imong tingog katunay sa pagpanguhaan ni pakas tirada lang, di ka magmahay sa kaysa tingog pa lang. Solve nang tanan. Okay mga katunay, patayin ta diri pagtarag-tarag. Pero tay sa katunay, nabakag na matikdan? Wala man, unsa ba di ay? Kanindot ni magpurmag-pusing diya. Aw, matik. Okay mga katunay, di na ta maglangay kay ang oras wapod ng langay, palawom-lawom ta diri gamay. Basig pa lang makita ta diri pawa sa laay. Agay, wag yun ko kaliay. Natinig ako katunay. Yung malala. Gising-gisi. Kanawit. Okay mga katunay, pauli na tabala ko nagtaki ang okay lang basta ako lang ni karon mamukbang. Ang problema ni ako lang sa ako ba kini masagubang? Di may. Di basta-bastang tamayo buko-buko dan gito. Acrobatic movement to. Pak. Boom. Okay mga katunay, ako nining giyo kay minajik kay nining litob og balinggitan na nagsini kitay. Okay mga katunay, di na ta magdugay ka akong tiyan nangita na kong birahay. Okay. Boom siya kalaka diya sa sugangan ato na nagitak-ang. Open sa sami kanindot ba sa agway sa sabaw nga nagkisi-kisi. 1 2 3 asawa ni pare. Kani ay kumbati. Ato na ning dali-dalion murag daplas sa kakusgon kay dili ko gusto-gusto. Ni apay tinaw nagpadugang sa akong kagutom. Perfect ba yung mga gisundo nga sikat nga vlogger? Kilawi, all right na ba? Nagpalibat-libat pa. Unya. Nice. Before tamo kaon kani ay kumbati. May gitar lagi ka katunay. Imo ana. Di oy gipahuwam ra na. Pasampol kanta naman diyan. Na ako'y kumpusong nga dugay na. Kani ayon the spot ni. Kung ayaw mo na sa akin, parang awa, ano naman lihim.
Ibrikityo mo na yan katunay gigutom na biya ka. Brikityo, man. Basta nga ni nga kaudton, basta pandagat nga pagkaon di gid ni palagpason. Ato gid ning karatiyon dukdukon hababon supsupon pikason. Basta kay kalang rakas lang agi. Basta nga ni nga pagkaon kung hinanaw kay karate aw Steven Seagal dayon. Bali-balian, lubagon, din double combo pangit dayon. Gikulatan baho basta kay way gana oy. Basta kung kining latot tamayong ipares sa karon basta kay makapasikat kag itchag kaon. Walag balik bandayon. Kung ikaw adik sini nga pagkaon sa imong baba ang kamot mo magbalik-balik lag kaon. Dili na gani may baluan nagkamulitsing nagkataping ang mumo na ani sa aping. Huy, katunay, naay mo sa imong aping oh. Momho ba kuha na kay naabay ka tanaw. Kana, di ba? Okay. Okay mga katunay tungod kay busog naman ako tiyan akong siraduan. Naay nagpasamo sa mga binalang dili hinanaog Shaolin. Nice, okay kayo. Nice sa imong mata. You're miming oh. Automatic tungod kay Pitlover man tatagaan nato siya best na offer. Tungod kay busog naman kaming duha ni miming naglabing-labing.